Sa detalye sa atong balita sa panglawas, sa tingala ba kamo nga whole night kamo natulog pero buntag pa sayo, grabe na sab nimo ka katulogon. So unsa ka ang mga rason ni ini? Kakatulogon ba or fatigue ni ang posible nga mga rason? Daghan mga posibleng rason nganong nga perminti kita gibati o kakatulogon gumikan kini sa mga mosunod. Basin og kulang ka sa tulog, adunay gihimo ni mga trabaho nga gilapoy ka or dili regular ang oras sa imong pagkatulog. Aduna say imong gitulugan nga dili ka relax o di ka aduna kay sakit so sama sa insomnia kana bitawng magmata-mata tapos maglisod nagbalik og tulog sa gabi o di ka kining obstructive sleep apnea nga nakaapekto sa kalidad sa atong pagtulog. Oo, nakatulog kita, naghagog kita pero problemado kini mga kaigsuonan kay dili man himbing ang imong nga pagkatulog. So unsaon man para mawala kini og paspas, naghinahanglan kita og mga punto para sa direksyon nga ato makabot kining sakto nga pagkatulog. So atong buhaton mga kaigsuonan, sundon di ay kini nga time o pattern sa atong pagkatulog. Kinahanglan usab nga dili kayo hayag ang imong kwarto para mag-relax kita. So sa dili usab matulog mga kaigsuonan, sa gabi ato likayan nga matulog nan adlaw kay mao na hinungdan nga magmata-mata kita paggabi. Adunay sa uban gumikan silang pagkahinginom og tubig. So inig makamata sila ng gabi kakaihion, maglisod na pagbalik sa pagkatulog. Ato sa buhaton, kining stretching mga kaigsuunan para sa circulation sa atong dugo o nagpagawas usab kini sa adrenaline. Ang tumagong panghuna-huna ang mao kini usahay nga nagkinahanglan nga mugana kini sa sakto. Na usahay na matulog kita, aduna tay gihuna-huna so malipasan kita sa atong pagkatulog. Aduna say energy boost nga inumon or kini nga pagkaon para ma-hydrate kita. So dapat ti ay ang atong maglikay ng caffeine o kining asukal kay mo kini hinungdan usab sa fatigue human ang pila ka oras nga pag-inom niini. Ang aduna say pagtuon nga kinahanglan daw ato ang ilain ang atong focus. So usahay man gud aduna tay gisigihuna-huna sa imong bayronon nga utang, unsay ang imong buhaton pagkaugma ug uban pa nga mga gipanghuna-huna mo kini hinungdan nga kapoy gastado atong huna-huna maglisod kita sa pag-relax. So pwede usab atong i-change ang atong lifestyle kung buntag maglingkod na ta or wala tay gihimo kinahanglan ning stretching or mabisi kita sa atong pagtrabaho para pagkatulog inig gabi mahimong dire-diretso na. Aduna say routine sa ato ang pagmata. Sahay manggod kining mabilar ta, matulog nga di na magkadimao ang schedule niini kini ang hinungdan nga di na sakto ang atong pagtulog. So atong timan-an mga kaigsuon na kung ikaw na kasinati og perminting gitulog buntag pa lang sayo gikan sa imong pagkatulog anang gabi adunay mga angayan atong timan-an so sama na sa sakto nga pag change sa atong lifestyle or pila ka bisis na babalik-balik kini nagka-insomnia na ka pwede na ka mo dool sa doktor or espesyalista para matabangan ang rason o mahibaluan kung unsay nahimong sagabal sa imong cycle sa imong pagkatulog.